나 수련이가 sakko phangjiki bai saini mayam aju ai jamu ke hena fen duragi sakhambi basu oi kibani isai su ngasi ko adum saibam khudingi khani mayam pamna tanari bai sai makhani da surenda 나바 나인 거잖아. 나이 맞다면서 이거 난 돈아 벌가로. 너 왜 이래미야, 마마? 맞은 게 상대 비니네. ngasi ko kainat sa pangkuling gihaw ba na sudo. Zinja ba mga nahal ba isa dyan na may na itong saksara din. Maya na itong pami. Isa-isi. Mana pala aga sa mga niya na ito. Kansara na naman sinitado ka dyan ka. Ibong nagkansa buhay na. Ngasi din. Makakala jo. Maaga jo isa dyan sa mga na jo pangaroy. Magi mahut. Sila ka so. Sat pa so. Tanamda na jo siya mo so. Yararoy. Isa-isi katsarage ngasi di mari mapanda mapugi leikon na ingatik na layro siya ibong jo